adlaw kaninyong tanan, labi na sa atong mga urado. Ako di ay si Jillian Maybe Dumalaron, gikan sa Prosperidad Elementary School. Ang sugilanon nga akong isa karon naguluhan ang istoryang kahoy. Kadtong unang panahon sa usa ka suok nga lugar sa lungsod sa Monte Vista, adunay mag-asawa nga walay anak. Kinganan kini og asyo og usa ka adlaw, panahon kadto sa tinginit. Wala na'y pagkaon ang mag-asawa. Kitawag na gining sa asyong. Asyong! Wala na kita'y makaon. Adto dito sa lasang aron mangayam. Nilagaw sa asyong dala ang iyang bangkaw. Pipila ka oras ang milabay, may balik na sa asyong, ug aduna kinipas ang baboy ihalas. Malipayong gitawag na asyong sa giling. Giling! Dali nga re, pagluto dayon aron makaon na kita. Nagaling niadto sa giling sa ilang abuhan, apan sa iyang pagtan-aw, wala na kini kahoy masugnod. Busa, iya na pong gisugod asyong, nga balik sila sang, aron magpagkahoy masugnod. May balik pag-usap si asyong sa lasang, sa lasang, dala ang iyang atsa. Samtang siya naglakaw, siya nakunahuna. Mangita og pinakadako og nindot nga kahoy nga akong putlo. Tuod man na siya'y nakitang pinakadako og nindot nga kahoy. Iya rin kining gisugdan sa pagputol. Sa kalit, aduna siya'y nadungog nga dakong tingog. Ayaw ko putla. Ngun pa sa tingog, mungunong sa pagputol sa asyong og iyang gipangita ang maong tingog, bisan usa wala siya'y nakita. May padayon siya sa iyang gibuhat. Sa wala dama, mas mingkusog pa ang tingog. Unong, ayaw ko putla. Miundang sa pagputol sa asyong ug iyang nabatyagan ang dakong kahoy ang nag-istorya. Nadlog pag-ayo sa asyong ug mihangad sa kahoy. Ug iyang napamatudan ang dakong kahoy ang nag-istorya. Gumikan sa dako ni ining baba, ingon man sa mong mata ug dalunggan. Nagkurog sa kahadlok sa asyong ug miingon, ayaw intang ko ka na. Pitubak ang kahoy. Ayaw kahadlok ka na ako. Dili ako daw tayo. Ako ang hari din sa lasang. Ang tanan mong gusto, pwede na ako mahimo. Busa, pauli nga to sa inyong payag ug ang kaong kinahanglan ato ananag unana kanimo. Bisan pa man sa kadukog kalimok, nagpasalamat gihapon sa asyong sa dakong kahoy. Dali-daling miuli silang payag. Pag-abot na asyong, nakita niya ang dakong pundok sa sugnorong kahoy. Iyang gisugilong ang pangitabo sa iyang asawa nga sigiling. Natingala man sigiling apan malipayong kiniog. Asyong, balik na to sa lasang, pangayo sa dakong kahoy ug maanindot nga balay. May balik pag-usap si asyong sa lasang ug diin niya nakita ang dakong kahoy. Ug nangayo siya ug maanindot nga balay. Tuod man, gihatagan siya niini. Apan miingon pag-usap si giling. Asyong, balik na to sa lasang, pangayo sa dakong kahoy, ug dagang pagkaon ug mga salapi. May balik pag-usap sa asyong sa lasang, ug nangayo siya, ug dagang pagkaon ug mga salapi. Malipayon kayo ang mag-asawa, apan ayaw diri sa ako. Malipayon kayo ang mag-asawa. Istorbo kay mo ba?
Samtang ligasura ilang panimalay, nakakita sila og usa ka butang ug nakita nila ang duha ka tawo nga lalaki ug babae. Naisan kayo sila sa pagpakita sa ilang itsura. Maong nagkasinabot sila, mamubalik sila sa lasang aron pangayon sa lakong kahoy nga pagwapuhon o pagwapahon sila. Aron kuno ang ayan sila nga mupuyo sa mansyon. Pag-abot nila sa lasang, miingon ang dakong kahoy, "Kabalo na ko sa inyong tuyo, dili pareigo akong gihatag kaninyo. Mga ambisyoso kamo, sukat karon akong kwaon ang tanan akong gihatag kaninyo." Tungod itong hitabo nasuko pag-ayo ang dakong kahoy. Pagpauli nila, hinay-hinay nga nibalik ang daan nilang panimalay. O dinhi natapos ang sugilanon nga nag-uruhan. Ang istoryang kahoy. Daghang salamat.